Naunsa na ang kalibutan. Puros man lagi ni baka man. Kalau sana kan gaya gini. Ano siya, mamakwa. Ano siya? Kita ka na? Malalo. Malalo. Jesus. Happy birthday, Balo. Happy birthday. Selamat, Bundit. Dong. Ano ban? Tokoy. Morgan na yung founder. Oh. Giguba na yung CR ba? Ang pirtahan CR. Nakabusan gisang lutia. Pare. Mayang talon. Oy, kamu kumusta mo dia? Okay na? Mayang talon. Kulang ako. Wala ay kurinti, wala ay kurinti. Yahay. Dugang ka lang. Kita ang sarap ng kaupawan dia. Mga upo gani.